Namahaw na may daan dito. Nato sinugba na. Nay sinugba nga nukos. Oh, tawid kahoy na lalong dito niya. Oh, kayo? Ganyan pagsakan ako sa kuwan ba, pambot? Bangga. Bangga, umbot siguro. Dalian yung burot anak eh. Una. Guy, lusam ni Guy. Goy. Dili ra dapit, dili ra dapit. Huwag man di kayo sakit. Dili ra dapit ba? Dili ra lagi dapit. Di, sakit. Magnaw siguro ni. Oh, ikaw layo driver na ako mo kana. Dali ra kay mulaw. Tan. Dali ra kay mulaw. Diri. Law mina. Roy, ay pagpalig-alig diha ha. Roy, lalom ka na di arbi na Roy, ano dia? Tuo ra kag mabaw na. Ikaw. Tan, dili ra dapitan no. Nay sinugba ato ikaw yin, nay sinugba ang kuan chok. Ah. Oh, nay sinugba. Wala lang nahiwa na kay nalimkan og kuan hiwa. Halal dyan baka dag tubig. Wa kay nahiwa gilodo dara largo. Ay, kutsilyo ito awan. Ah, humok ra maghiwa ka na kunis-kunison. Pagkunis lang ana chok. Hala ka, kadako sa kuha ni Ayin. Ani di mo nakuha yin? Nagluto-luto sa among gikuan sa paddle. Among gipa sa paddle. Buhi pa. Sakit kay na maak. Makabuhi na ron. Na mo na inyong kuha la dako. Ani dakuha na inoy. Ah, yahay kay na siya kanina. Yan, naglukdo siya sagbot na iyang anak. Ha? Mura mag. Here we are. Nangaligo mi diri sa Anda. Nanaramo ang kuan no, actor si John Arthur. After 10 years. Mapapagtong nga after 10 years. Na si Tantan. Jan, taori na lang pala dyan. Yes! Ito na milaw? Kana mga hagdan na sa foreigners dito guys oh. Nauganan sa foreigner nga nagbalay sa ibabaw. Panglayo? Tarawado. Badan. Mo ba na pisi? Bada asan yun sa pagdito. Ligo sa mi guys kay ug matanom na pud ug mapuhon. Nara mo ang pilan si Titoy ug si Ayen. Imagination ni Bando. Naghanap ko si Kuya